kabida, welcome no sab sa atong Ibida Natin program. As usual, live gihapon kita karon dinhi mismo sa atong nahimutangan sa buhatan sa Agricultural Training Institute Regional Training Center 13 o sa mas giila nga ATI Caraga dinhi sa Barangay Los Angeles, Butuan City. Once again, ako ang inyong kabida, Ginaline Arbutante. Karong adlaw Biyernes sa bulan sa Hunyo pitsa 4, 2020 ug mao ang ato ikatulo nga episode din atong pagatukion kining lactic acid bacteria serum o ang gitawag natong LABS ug apil na usab kining 3Cs. Hello sa atong mga online participants. Kami magpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod niini atong programa matag semana. Again, atong ipahinumdum nga aduna kitay makuha nga certificate gikan niini nga training pinaagi sa updated nga pag-check sa inyong attendance kada episode sa atong webinar. Busa kung mahimo, always stop present kada Biyernes mga kabida. Karuan makig-uban ka nato ang atong resource person nga magtuki kung unsa kining labs og 3Cs. Dinhi atong matun-an ang mga pamaagi sa paghimo o ingon man ang mga benepisyo niini sa atong tanom ug kanato mismo mga kabida. Di ba exciting? Dili lang atong tanom ang tagaan atong nutrisyon, kundi apil na ang atong mga kaugalingon. Gikan sa ATI Caraga, atong i-welcome ang atong resource person, usa ka agriculturist too, way lain kudi si Engineer Joel Lowry. Good morning, sir. Welcome sa atong Ibida Natin program. O before ta mo proceed mga kabida, ako kamuhang yuon again and again sa pag-like sa among Facebook page ATI Caraga Region. As of the moment, makita ninyo nga naka-mute pa ang inyong mga microphone aron dili madisturbo ang atong resource person. Kung aduna kamoy mga pangutana mahitungod sa atong topiko karon, palihog ipaabot pinaagi sa chat box, isip live comments nga naa sa right side sa inyong mga screen samtang ongoing ang discussion aron matubag kini sa atong resource person unya pagkahuman sa lecture. O karon atong paminawon si kabida Joel Lowry. Sir? Salamat kayo kabidang Jen. Ug salamat mga kabida sa pakig-uban sa makusapan nining atong ikatulo nga episode sa atong webinar series on organic concoction. So daghang kayong salamat mga kabida nga diin padayon kamo nga nakig-uban kanamo taliwala nining atong gisagubang nga mga hagit nga diin karon pa kita naka experience niini mga kabida. Ug sa dili pa ko mo padayon mga kabida sa atong tuki sa topic nato karon, buot ko nga atong hinumduman mga kabida atong niaging duha ka episodes. Sa unang episode mga kabida atong gituki ang mahitungod sa paghimo sa tulo ka organic concoctions nga mao kabida ang fermented plant juice o FPJ o fermented fruit juice or FFJ o ang Oriental Herbal Nutrients or OHN. O ang ikaduha nga episode, pinaagi kang kabidang Jane, gihisgutan usab mga kabida ang paghimo sa duha ka laing organic concoction nga mao ang calphos o calcium phosphate o ang ikaduha mausab ang fish amino acid. Busa mga kabida, akong ipahinumdum kaninyo kadto nga mga organic concoctions magamit to nato alang sa atong mga pagpanguma haron nga makatabang kini sa pagpadaghan sa atong abot ug nga niyana mudako usab ang atong kita nga mao'y paningkamot sa ato ang kasamtangan nga administrasyon sa Department of Agriculture. So karon mga kabida, moadto kita sa ato karong mga topic nga diin atong pagahisgutan. Katong duha nga gihisgutan na ni kabidang Jane mga kabidang Ginaline mga kabida. So ang una nato nga topic mao ang labs. Apan kini mga kabida ipahinumdum nako nga labs para sa uma. Ug ang ikaduha mao ang 3Cs para sa mag-uuma. Tungod kay labs namo mga kabida ang mag-uuma o busa manguma na kita aron sa kanunay magkauban kita mga kabida nining atong pagpaningkamot
alang sa pag-uswag. So karon mga kabida, dili ta maglangay atong sugdan kining gitawag og labs nga diin para sa uma. Usbo nako mga kabida para sa uma basin og mabaylo mga kabida ha. Labs para sa uma ug ang thesis mao ang para sa mag-uuma o para sa atong kaugalingon nga konsumo. So karon mga kabida, unsa ba kining labs or lactic acid bacteria serum nga diin gitawag usab kini mga kabida og natural enzymes. So unsa man kini mga kabida? Ang labs kabida nagkolekta ta og dakong grupo sa mga kagaw or bakterya. Ug kini nga mga bakterya mga kabida mao ni ang mohimo og lactic acid. Nganong lactic acid man mga kabida ang himong ma-produce ani nga mga kagaw tungod kay anaerobic ang ilang activity mga kabida, walay oxygen mga kabida. So kana og kini nga grupo sa mga kagaw mga kabida, mausab kini ang ginagamit o gigamit alang sa food fermentation. Tungod kay kini nga mga bakterya mga kabida, dili mo daot o dili mo baho sa atoang pagkaon. Sila ang modominar niini og katong mga mikrobyo nga makapabaho sa atoang pagkaon, ila katong pagadaugon o pagapildihon. So sila ang modominar og busa gigamit ni siya sa food fermentation. Ug usab mga kabida, kini nga mga klase sa kagaw mao kini ang responsable nga gigamit. So naa ani nga grupo na kung ipahinumdum kaninyo akong klaro mga kabida nga naa ani nga mga grupo kay lain-lain man ni sila og mga strain, gitawag natong strain. So ani nga grupo, aning lactic acid bacteria mga kabida, naa dinhi ang gigamit sa paghimo og yogurt ug dinhi sa atoa sikat ang Yakult nga matud pa sa ilahang kaning ni ang promotion nga okay kabatyan. Ug usab mga kabida gigamit usab kini sa paggama og cheese ug culture butter ug uban pa nga mga produkto. Bisan gani mga kabida aduna usab kini nga klase sa bakterya sa specific nga strain nga diha sa paghimo og bino or wine making mga kabida. So karon mga kabida ipadayon ta unsa may kapuslanan mga kabida niining lactic acid bacteria serum or labs. Unahon nato mga kabida ngadto sa atong mga tanom unsa may kahimuan niini mga kabida. Una mo padali kini sa pagdugta sa mga organikong butang o mga gigamit natong organikong abono mga kabida. Dalion niya sa pagdugta o kay madugta mandayon, dali usab masuyop sa atong tanom ang mga gibutang natong abono mga kabida. So makatabang siya haron nga dali ang pagtubo sa atong mga tanom. Ug sunod mga kabida makatabang usab kini sa pagkontrol sa mga sakit diha sa atong mga tanom, labi na ang katong gumikan sa amag o ang hinungdan, fungus o fungal diseases mga kabida. So makatabang ni siya mga kabida kay dag-on manggod niya ang kana nga klase nga mikrobyo. Ug usab mga kabida dugang pa nga kaayuhan niini magpugong kini sa pagdaghan sa mga makadaot nga mga kagaw ug sa usa ka paagi mga kabida nga iyang ius-us ang pH o ang acidity, mutaas ang acidity niini mga kabida kay muus-us man ang pH. So diha sa iyang environment. So busa katong dili kaagwanta nga mga labi na kadaghanan niini mga makadaot nga mikrobyo mahanaw o mamatay sila mga kabida. Ug unya mga kabida mopahumok usab kini sa yuta. Ang ilang aktibidad mopahumok sa yuta. So pwede nato ni siya gamiton mga kabida haron ang gamot sa atong tanom dali makatubo ug makaginhawa, makakuha siya hangin gikan sa ibabaw. So inana mga kabida, maayo kini siya gamiton para sa soil aeration. So inana mga kabida, karon dili lamang alang sa mga tanom mapuslan ang lactic acid bacteria serum mga kabida. Magamit usab kini o mapuslan nato alang sa atong mga hayop. Ug una ni ana mga kabida, kung nagproblema kita sa baho na tai o ihi o mga biya sa atong kahayupan, pwede nato kini siya gamiton mga kabida kay tungod sa ilang aktibidad dili manggod manimaho kung sila ang
mudugta sa mao nga mga biya sa atong kahayupan mga kabida. Ug usab mga kabida dili lamang ngadto sa outside o external nga bahin sa ato ang paghayupan magamit kini. Pwede usab nato ni siya i-apil pagpainom sa atong mga hayop tungod kay mupataas kini sa ilang immune system. O kabalutan mga kabida nga kung mutaas sa atong hayop, dili sila dali nga magsakit mga kabida. So dunay himsog nga hayop. Ug unya mga kabida, mutabang usab kini mga kabida sa paggaling sa ilang pagkaon o sa feeds nga atong gigamit o gipakaon sa atong kahayupan, mutabang kini sa paggaling. So busa kung maayo ang pagkagaling sa mga pagkaon nga atong gipakaon sa atong hayop, makuha sa hayop ang mga nutrients o mga sustansya nga naa sa atong feeds. So matawag nato na siya o makapataas kini siya mga kabida sa gitawag natong feed conversion ratio. So sa matag pagkaon nga atong ihatag sa atong hayop, makasiguro kita nga mapuslan gayud kini diha sa hayop ug dili lamang madala og gawas ngadto sa ilang mga biya. So inana mga kabida ang kapuslanan ini sa atong mga hayop. So karon mga kabida, siguro uban nato excited na kayo kung unsaon nato sa paghimo kining labs. Human nga atong nasayran ang mga kapuslanan niini dili lamang sa tanom kundi maingon man usab sa atong kahayupan. So karon mga kabida, mao atong tan-awon ang mga materyales sa paghimo og lactic acid bacteria serum kun labs. Una mga kabida, kining fermented rice wash. So fermented rice wash mga kabida, ayaw kamo kabalaka basin mangutana kamo nga unsaon man nato pag himo kining fermented rice wash, asa nato ni mapalit. Ato ni hisgutan mga kabida. Karon mga kabida, ang sunod nga materialis mao ang fresh milk o gatas. O sunod mga kabida, ang molasses. Nga diin gikinahanglan nato aron kini mo taas ang shelf life sa ato ang labs. Ug ang uban pang mga materialis mga kabida mao ang syringe, ang botelya nga atong pagagamiton sa tanog sa ato ang fermented rice wash o ang rice wash. Dayon sunod siyempre ang pen o pentel pen, ang masking tape o hikot mga kabida. So mao lamang kana ang atong mga materialis nga gikinahanglan sa paghimo og labs. So sayon ra mga kabida. O karon siguro excited na mo kabida unsaon paghimo ang labs. So moadto na kita mga kabida, dili ta maglangay. Diha sa inyo ang screen makita ninyo mga kabida ang video nga mo ipakita kaninyo. So ang gikaingon ko na ang unang gamito nato mga kabida ang fermented rice wash. Ug mao kini ang paagi sa pagferment. Dili na kita mo palit mga kabida kundi ato lang i-utilize ang ato ang ilabay lang diha labi na sa atong paglungag. So ang unang hugas sa atong bugas mga kabida, ato lamang pilain. So kung kamo maglungag mga kabida, ayog ilabay ang hinugas, unang hinugas sa bugas. Ibutang nato sa botelya o plastic mga kabida, aron nga kini atong pagatanugan. O pagatanugan nato kini mga kabida, 5 ngadto sa 7 ka adlaw aron mudaghan ang lactic acid bacteria nga mahimo natong starter culture para sa atong labs. So ato lang takluban ang botelya o Manila paper, dublihon mga kabida. Ayaw kalimot sa pagsulat sa label kung kanus kini gihimo o kanus kini nato gamiton, kolektahon kay haron nga makapangandam kita mga kabida sa atong mga ubang gamit materialis alang sa paghimo sa labs. So kung moabot na ang takna mga kabida sa 5 ngadto ka 7 ka adlaw nga pagtan-og sa ato ang rice wash, ato na kining gamiton, maghimo kita sa labs. So mao na ang una nga kuan 100 ml mga kabida gikan sa fermented rice wash or 10% sa solution nga atong himuon karon nga 1 liter o 1 ka litro mga kabida. So sa 1 ka litrong gatas, kuhaan nato ni siya og 100 ml mga kabida. Ug ayaw kamo kalimot nga magbutang og personal protective equipment o kanini ang
gloves, o ato ang apron, mask, hairnet mga kabida alang sa atong kaugalingong proteksyon. Human nga makuha nato ang 100 ml nga gatas, ipuli nato ang 100 ml nga fermented rice wash nga diin ibutang kuhaon nato sa tunga-tunga mga kabida, sumala sa inyong nakita. Ibutang nato sa tunga-tunga, ipuli nato sa gatas nga 100 ml nga atong gikuha sa usa ka litro nga pakite. Og taklo ato ang butangan og taklob nga ato ang hapinandaan og masking tape mga kabida, haron kini mo hugot kaayo siya mga kabida kay anaerobic maning atong pagakuliktahon nga mga kagaw. So ato siyang isilyo og maayo, hugton ug unya sapawan pagyod og laing masking tape mga kabida haron sigurado. Og ayaw kalimot sa pagbutang sa label ang date of preparation ug date of harvest. Og kini atong ibutang sa ngit-ngit og bugnaw nga lugar sulod sa 5 ka adlaw mga kabida. So sa di pa ta mo padayon ako usa nga ipundo dinhing dapita mga kabida tungod kay but na ko i-explain unsa na to pag-harvest mga kabida. So human sa moabot ang 5 ka adlaw nga pagtan-og sa ato ang ikaduhang pagtan-og nga ang gatas nga 90% gatas fresh milk mga kabida nga 90% nga gisagulan nato og 10% niana sa 100 ml sa 1 liter kay 1,000 ml man ang isa ka litro. So 100 ml nga fermented rice wash o gitan-ugan nga hinugas sa bugas. Ug niana kung maabot ang 5 ka adlaw mga kabida, pwede na nato gamiton o naa na tay labs. Pag harvest niini mga kabida, kung kini atong gigamit karon nga gipakita, so dili kayo nato makita kung ablihon nato na pwede nato malili kung unsa ang nahitabo sa sulod ug ang nahitabuan ng mga kabida dunay nitibuok diha sa ibabaw nga diin kuhaon nato una mga kabida, dili nato isagol kay serum man ang ato ang gamiton mga kabida. So kadtong watery part o kadtong liquid nga naa sa ubos. So ang nilutaw nga murag cheese mga kabida ato ang kuhaon, pero pwede nato na siya gamiton isagol sa atong compost, pwede pod isagol sa feed sa ato ang mga hayop. So niana mga kabida, dayon atong salaon mga kabida ang serum nga naa sa ubos, atong salaon aron nga pure nga serum ang kuha nato o makulikta nato mga kabida. Og human nga makulikta nato na siya mga kabida, pwede na nato gamiton. Kung magamit nato tanan, kung ang isa ka litro nga atong gihimo, mahurot nato o gamit, so pwede na nga di ta mo gamit sa molasses. Pero kung di nato mahurot kabida, haron nga ato kining ma-extend ang iyang shelf life o dili siya ato siyang ma-stock, ma-store mga kabida, ato siyang sagulag molasses. Karon unsaon man pagsagol natong molasses mga kabida, atong sukdon mga kabida ang ato ang nakulikta nga serum. Sukdon nato ang nakuliktang serum ug unya mga kabida sagulan nato sa susama usab nga kadaghan sa molasses og kini atong sagulon isulod nato sa usa ka sudlanan nga limpyo ug unya kanang na ang maayo lig-on mga kabida. Ug unya akong klaro mga kabida, dili sa nato hugton sa pagsira tungod kay magpadayon ang fermentation kay gibutangan nato siya og molasses nga mahimong pagkaon sa ato ang lactic acid bacteria. So kung atong hugton ang taklob mga kabida, ang mahitabo basin mo buto. So busa ato sang luagan mga kabida hangtod nga wala nay bula nga atong makita diha sa ibabaw sa ato ang mixture o gisagulan nga sa molasses nga serum nga atong nakulikta. So kung wala nay bula mga kabida, but pasabot wala nay fermentation nga nahitabo, ato siyang isara. Pwede na nato siya isara karon nga safe na kaayo ang ato ang kining ni ang i-stock nga lactic acid bacteria serum. So karon mga kabida mo padayon ta unsaon nato paggamit ang atong nahimo o nakulikta nga serum. So inani mga kabida, una sa tanan kato akong giingon nga para sa atong tanom.
sa paggamit sa atong tanom mga kabida, susama sa mga naunang mga konstruksyon nga inyo ang gipaminaw o gitan-aw, mao kini duha gihapon ka kutsara sa matag litro mga kabida ang atong gamiton sa atong labs. Ug unya kung ato siyang ibasal, pwede ra gihapon i-spray aron nga daginot, pwede podlit nga ato siyang ibubo mga kabida. Og kung naana ang tanom, pwede gihapon nga i-spray sa dahon o pwede pod nga ato gihapon ibubo o ibisbis sa punuan sa atong mga tanom. Ug unya sama gihapon mga kabida niadtong nangaging mga konstruksyon ato kining buhaton sayo sa buntag alas 4 ngadto sa alas 6 o kaha late sa hapon. Ulahi sa hapon mga alas 4 gihapon hangtod sa alas 6 mga kabida. Mao na ug ako mong pahinumduman mga kabida nga sa paggamit nato ani mga kabida anong sa atong tanom gikan lamang sa dili patang tanom o basal ngadto lamang sa pagsugod og bulak. Ngano man mga kabida nga ngadto lamang sa pagsugod og bulak labi na katong mga tanom nga gusto kita nga atong pagakanon nga tamis-tamis. Tungod kay ang labs mga kabida, ang sobrang paggamit niini mga kabida mahimo nga makapaus-us sa katamis sa atong tanom. Tungod kay ang labs manggod ang lab o lactic acid bacteria mga kabida, doon na sila'y kapasidad o abilidad nga mabuhi diha mismo sa sulod sa tissue sa atong mga tanom. Hinungdan gani nga makatabang siya og control sa o resist sa atong tanom nga dili sila taptag sakit kay tungod kay naanay lab sulod sa ila ang tissue. So mao na mga kabida. Karon mga kabida, sa atong hayop, unsaon po nato ni siya paggamit? So susama gihapon nga kadaghanon mga kabida, duha ka kutsara sa matag litrong tubig nga pwede nato isagol. Kung pila ka litro ang ato ang sagulan nga ipainom sa atong hayop, kung ipainom nato mga kabida, mao nga bahino nato nga kada litro dunay duha ka kutsara nga labs mga kabida. Isagol nato sa ato ang ipainom sa hayop aron nga kini sila mutaas ang resistensya batok sa sakit ug makatabang sa digestion sa ilang pagkaon sulod sa ilahang tiyan o sa tinai mga kabida. Ug kun ato maning gamiton alang sa pagpawala sa baho, pwede nato nga i-spray sa tangkal o kaha sa hipusanan sa mga biya sa atong mga kahayupan, sa tayo ug iti. Aron nga niya na dili mo alisngaw ang baho mga kabida, ug unya mo reklamo ang ato ang mga silingan. So inana ang paggamit mga kabida sa atong labs ngadto sa atong mga tanom ug ngadto sa atong mga hayop. So karon mga kabida, dili na punta maglangay at ipadayon nato sa atong ikaduha nga topic. Ang ikaduhang topic nato mga kabida, akong ipahinumdum ug iklaro pag-ayo mga kabida. Kining trisis para sa mag-uuma o ang trisis mga kabida para sa atong kaugalingong konsumo. Ug mga kabida, usahay ang atong mga mag-uuma na nga busy na pag-ayo alang sa gamitonon sa pagpanguma o dili na usahay mahinumduman ang pag-atiman sa ilang kaugalingon. So atong hatagan pod bisan jutay mga kabida o kanang na ang higayon para sa atong kaugalingon labi na sa atong panglawas kay kita nga mga mag-uuma kusog ang atong usa sa puhunan. So karon mga kabida mo kini ang trisis para sa atoa. Unsa ba ang trisis? Nganong gitawag ni siya mga kabida og trisis? Ang 3C mga kabida nagpasabot sa celery, carrot ug cucumber. So gikan na siya sa ngalan. Mga kabida, kung naa mo adtong permerong episode sa ato ang webinar series, kabalo na mo kung unsaon paghimo ang fermented plant juice. So sama nga proseso mga kabida kini. Tungod kay usa ka klase gihapon ni siya sa fermented plant juice ang trisis. Apan ang kalainan lang ni adto mga kabida kadto para sa uma. Kining ni ang trisis para sa mag-uuma. Para nato o sa atong kaugalingong konsumo mga kabida. Ug unya mga kabida, kining trisis nga celery, carrot, cucumber
Mao ni atong gipili mga kabida. Pinili nga tanom tungod kay abundansya sa sustansya ug mga kalidad nga diin makaayo o makatabang sa pag-ayo sa mga balatian sa tao. So mo nang gipili nato mga kabida atong hisgutan sa sunod nga higayon ni kabida o sunod nga slide kining niyang ngano nga gipili nato kining celery, carrot ug cucumber. Mao kana ang atong gipili mo nang nahimong trees. So basin mangutana mo kabida, mahal maning celery o duna ba tay pwede himuon o substitute niini. Mga kabida, fermented plant juice man kini. So pwede nato pulihan o pwede ta magpili og lain nga mga tanom nga diin daghang sustansya nga kikinahanglan sa atong panglawas. So mga kabida, nganong trees, so celery, carrot, cucumber, mga kabida, kini siya makatabang sa paggaling sa atong gikaon. Mga kabida, kung naminaw mo mag-ayo kang kabidang math ni adtong unang episode, iha usab nga gisulti ang mahitungod sa resulta sa research sa DE Bar. Nga diin mga kabida sa fermented plant juice di ay gihapon mga kabida kung madugay na ang fermentation labi na nadad to dapit napulo ka adlaw pataas mga kabida ang mo dominar nga mikrobyo mga kabida, mauna ang lactic acid. Lactic acid bacteria mga kabida. So makatabang gihapon di ay sa paggaling sa atong pagkaon tong gikaon sama sa Yakult mga kabida. So mga kabida, sunod makapahinlo sa atong tiyan ug kulon o tinai mga kabida. Mao kini ang usa nga makaayo sa trees mga kabida. Busa mga kabida, kung makahimo na mo sa inyong trees ug moinom na mo mga kabida, musugyot ko mga kabida nga dili sa nato ni siya imnon kung panahon nga mulakaw ta, natay lakaw o kaha naatay pagabuhaton nga mahinungdanon sa adlaw, mas maayo didto dapit sa paingon kagabhion mga kabida, haron dita magproblema basin unya mga kabida og mangita ta og kasilyas o CR mga kabida kay mohinlo kini sa atong tiyan o kulon o tinai mga kabida. So dito dapit nato siya imnon sa dapit nas kagabhion mga kabida kung naa na ta sa atong balay mga kabida kay usa nga resulta niini mga kabida mohinlo sa atong tiyan ug kulon labi na sa mga unang higayon nga ato kining pagaimnon mga kabida. O mga kabida makapalig-on sa resistensya. So makapalig-on sa resistensya sama usab sa mga fermented nga mga concoction nga kabida nga adto sa atong mga kahayupan atong gamiton makapalig-on gyapon resistensya. Mauusab kini mga kabida diha sa atong kaugalingon nga panglawas. O sunod mga kabida, abundansya kining tulo. Kaning tulo, celery, carrot ug cucumber, abundansya sa antioxidants. Nga buot pasabot mga kabida, kung mayroon tag antioxidants, tinahanglan naata niini sa atong lawas kay dunay kalambigitan kining oxidation kay antioxidants buot pasabot mga kabida dili mahitabo ang oxidation diha sa ato ang lawas kay kung mahitabo ang oxidation sa atong lawas mga kabida makaproduce na siya og free radicals mga kabida nga diin mooy hinungdan nga dali ta magsakit labi na sa mga gitawag og chronic illnesses mga kabida nga sama sa cancer. So mga kabida, dako kayong kaayuhan dahil mga tanom o mga gulayon nga daghan o abundansya sa antioxidants kay makatabang siya sa pagpahilayo sa atong lawas nga mataptan sa sakit nga cancer nga mauusab kana mga kabida ang sunod nga hinungdan. So unsa man di ay akong ipadayon mga kabida, unsa may naa aning celery, carrot ug cucumber nga ato manggipili. So dugang nako mga kabida nga dunay kini tulo, duna pud sila'y tulo ka mga characteristics o elemento nga naa nila nga silang tulo naa mga kabida, common. So una ni ana mga kabida, kining ni ang gitawag og beta carotene. Ang beta carotene o mga carotenoids mga kabida makapaus-us sa atong risgo nga magsakit kita sa cancer mga kabida.
Lain-laing klase sa kanser mga kabida, kanser sa tiyan, kanser sa kulon, utinai, kanser sa baga kabida, apil gihapon mga kabida, og mausab ang kaning ang kanser sa tutoy sa ato ang mga kababayin-an o breast cancer mga kabida. So kanini ang beta carotene makatabang nato nga mapahilayo ta niana nga mga sakit mga kabida. Ug unya mga kabida kining tulo naa usab sila'y parihas nga vitamin K. Nga ang vitamin K mga kabida makatabang sa sa atong lawas nga iyang masuyop ang calcium. Haron ni ana makatabang sa atong kabukugan. Duna kitay himsog nga kabukugan. Nga diin labi na kung kita hago kanunay mga kabida mo nang sa pag-abot sa takna nga kita aduna na sa anaan nas katiguangon mga kabida bisag dili nato ang kunon maabot man gyud ni ana mo nang mabako ta mga kabida mura tag buktot tungod kay ang ato ang kabukugan wala nato na atimani o kini mga kabida tungod sa vitamin K nga gikan niining tulo pwede nga maabsorb ang calcium ug maatiman ang atong kabukugan mga kabida. Makatabang pod ang vitamin K sa ato ang dugo para sa blood clotting mga kabida. So kung pananglitan masamad ta, dali ra siya muhunong ang pag-agas sa dugo mga kabida. Ug mao na ang duha plus ikatulo mga kabida mao tong atong nahisgutan na ang antioxidants. So dunay mga antioxidants kini silang tulo ug lain-lain mga kabida ang elemento nga bilong sa gitawag pud nato og kining ni ang phytonutrients o mga gagmay nga mga nutrients nga naa niining tulo nga ang matag-usa nila sila ray naa mga kabida. Unahon nato ang celery mga kabida nga ang celery mga kabida duna siya'y apigenin. Nga ang apigenin mga kabida makatabang sa pagbungkag sa free radicals mga kabida. Siguro naana sa inyong huna-huna nganong unsa ba ning free radicals mga kabida. Ang free radicals mga kabida naa sa chemistry mga kabida. Highly reactive atom na siya mga kabida nga dunay usa ka unpaired electron. So highly reactive atom so buto sa bot dali siya mo react o mo pares sa kung dunay mga toxic chemicals nga makasulod sa atong lawas mo to'y mapares mga kabida nga wala kinahanglan na sa ato ang lawas mo na dayon maka-cause og mga sakit labi na sa cancer mga kabida. So niana mga kabida, kining ni ang celery pinaagi sa apigenin makatabang siya nga malayo taana mawala ang free radicals. Unya mga kabida, doon na po ni siya luteolin ang celery gihapon nga usa ka mo po doon na po gihapoy gitawag nato anti-cancer properties. Muna mga kabida. Karon mga kabida moadto ta sa kining karot. Ang karot inila na nato na mga kabida nga makatabang alang sa atong mata tungod kay daghan siya og vitamina A ug unya para pud sa ato ang buhok. Nailhan po ni siya nga makaayo sa pagpahimsog sa atong buhok ug pasinaw niini mga kabida ug sa atong pamanit, makapaputi din ni siya mga kabida, brighten our skin. Muna ang karot, subot sa sabot, murag para sa pagpabata ni siya mga kabida, pagpugong sa edad. Karon ang cucumber mga kabida, doon na siya ay kining ni ang nutrient nga diin gitawag siya cucurbitacin mga kabida, nga dili lamang cucumber ang naani, kundi bisan ang mga kauban niini nga mga cucurbits, sama sa ampalaya o kining ang patula, upo, mga cucurbits mga kabida, kanang nakahatag nilag kapait di ay kabida, mo nang cucurbitacin. Nga duna po di ay siya gihapoy anti-cancer properties mga kabida. So munang ang traces mga kabida makapaus-us sa atong risgo nga makabaton kitag cancer o kung pananglitan naa na gyud ta ani mga kabida makatabang aron nga kadtong mga ato pong gipang-inom nga mga tambal na makaayo diha sa atong balatian mga kabida. Karon mga kabida moadto to sa mga materialis sa paghimo og traces. Ang kaming mga gulay nga atong gihisgutan ang celery, carrots o
cucumber. Siguro ang uban nato mga kabida wa pa kita og celery. Mo ni ang celery mga kabida kanang nay dahon. Nunya mga kabida, ato usab ang kining brown sugar mga kabida. Ang brown sugar mga kabida sama sa ato ng na katunan ni adtong unang episode sa paghimo og fermented plant juice mga kabida. Karon mga kabida aniya usab ang uban pang mga materyales, so kutsilyo nga kinahanglan nato sa pagtadtad, tadtaran, plastiko nga kinahanglan nato sa ato ang pagtanog, baga nga silupin mga kabida o timbangan unya planggana. Akong ipahinumdom mga kabida, kini para sa atong kaugalingong konsumo, kinahanglan limpyo kining tanan mga kabida. O food grade, kung mugamit ta og silupin, food grade. Kung mugamit kita og plastic, kinahanglan food grade mga kabida, tungod kay para kini sa ato ang panglawas. So moadto na kita mga kabida, unsaon paghimo ang trisis. So niana mga kabida, sa ako nang gikaingon, kinahanglan nga limpyo ang ato ang mga gamit o ang atong pagagamiton ng mga gulay, ato silang hugasan pag-ayo mga kabida. Karon atong hisgutan kung unsa kadaghan ang gulay mga kabida, unsa pud kadaghan ang ato ang kining ang brown sugar mga kabida. So inyo nakita atong gitimbang haron ni ana mahibal-an nato kay do na kini ratio mga kabida nga 2:1. So sa duha ka bahin sa mga gulay, tanang gulay mga kabida, usa ka bahin ang brown sugar. So inana mga kabida, so sa usa og tunga nga atong gigamit, usa og tunga nga mga gulay mga kabida, ato siyang sagulan og brown sugar nga 3/4. So 3/4 or 750 grams mga kabida. Ug atong hiwa-hiwaon ang atong mga gulay aron sa ingon ni ana dali nga ma-extract ang mga nutrients nga naa sa ato ang mga gulay mga kabida. So mao ni ang paghimo nga ato silang ibutang sa usa ka sudlanan kung nahiwa na nato tanan mga kabida ug isulod nato pagsagol apil sa mga gulay diha sa usa ka sudlanan ang kadtong katunga sa atong sugar mga kabida. Katunga atong tanang sugar nga 750 grams or 3/4 kilo mga kabida atong isagol og una haron nga maputos ang matag hiwa sa atong gulay sa sugar. Kay gawas sa fermentation nga makatabang sa pag-extract sa ato ang mga nutrients sulod niini mga kabida, doon na po'y gitawag og osmosis nga paagi mga kabida. Nga ang sugar nga dagko o sticky dili makasulod dito sa ato sa kuan sa mataghiwa sa gulay. So ang water nga uban sa mga nutrients na naa sa sulod, sila ang mugawas mga kabida. Mo kana ang osmosis mga kabida nga proseso. Human nga masagol na nato kini mga kabida, ato nga isulod sa ato ang silupin nga food grade mga kabida nga baga. Kay ato baning i-ferment, muborot ni siya kabida, basin og kung nipis, mubuto ni siya mga kabida. So ang kabagaon mga kabida, 0.03 ang kabaga mga kabida, aron dili gyud siya mubuto og food grade mga kabida. Ang nabilin nga sugar, mga kabida nga ato ang nga atong isagol, atong ibahin-bahin ngadto gikan sa tunga ngadto sa ibabaw mga kabida. Aron ni ana mabahin usab sila ug ang tanan nga nabilin ibutang nato sa ibabaw, aron usab kini maoy muhatag og kabug-at aron madasok ang ato ang mga gulay nga giferment mga kabida. Hinumduman nato kanunay mga kabida nga diha sa atong pagferment kinahanglan dunay nabilin nga space para sa hangin mga kabida. So among isugyot nga 3/4 lamang ang kadaghanon nga isulod diha sa ato ang sudlanan. Mo'y pinakadaghan mga kabida, aron naay mabilin nga space para sa hangin ug kapunduhan sa hangin nga ma-produce sa fermentation mga kabida. Ato kining isira pag-ayo mga kabida gamit ang lastiko. Isira nato og maayo aron dili makahungaw mga kabida og magpadayon ang fermentation diha sa sulod. Kung mahugot na mga kabida,
di nato kalimtan nga kibutangan nato label aron di nato malimtan kung kanus-a kini nato pagakuliktahon. Ibutang nato siya mga kabida sa ngit-ngit o bugnaw nga dapit o lugar aron atong tan-ugan kini mga kabida sulod sa napulo ka adlaw. Ayaw kalimti kabida, pulo ka adlaw atong pagatan-ugan. O kung moabot na ang pulo ka adlaw mga kabida ato kini siyang harbison. Sa laon nato mga kabida kay ang atong gikinahanglan katuramang juice munang trisis juice mga kabida sa tulo ka mga gulay, celery, carrot o cucumber. Unsa may gamit niini mga kabida? Mao kini ang gamit mga kabida sa trisis. Una, gamit ta og tulo ka kutsara matag adlaw atong pagaimnon. Unya mga kabida, pwede imnon nga maura o isagol sa juice. Kay doon naman gud ni celery mga kabida, isog-isog siya baho mga kabida. Mao nga basig di ka ganahan nga pure imong imnon. So pwede nato siya isagol sa juice. Pwede calamansi juice, mahimo na siyang forces kay dunay calamansi juice. Pwede pod mga kabida kung gusto ninyo isagol sa inyong kape, tsaa, gatas, nga imong pagaimnon labi na sa kabuntagon sa iyong kabuntagon pwede mga kabida apan akong klaro nga dapat isagol nato siya nga dili pa init kaayo o dili na init kaayo mga kabida kay haron dili mamatay ang mga beneficial microorganism nga makatabang sa atong panglawas mga kabida. So kanang dili na kaayo init mga kabida. So mao kadto ang trisis mga kabida ug unsaon sa paggamit niini. Hinumdumi kanunay mga kabida, kining tanan wala patay gitawag og kanini ang no therapeutic claims kini mga kabida, kini nga mga kaayuhan. Gibase lamang nato kini sa kun unsay mga nutrihina o nutrients nga naa sa atong gigamit nga tanom. So ato kini siyang basin unya mga kabida nga inyo kining ibaligya. So doon na tay mga balaod usab niya na mga kabida. Kinahanglan mo sunod puta kung unsay atong balaod, kung ato aning himuon nga pangbaligya mga kabida. So hinaot mga kabida inyo kini nakatunan. So karon atong summarize ang atong nakatunan. Paspasan lang nato gamay mga kabida nga ang labs adunay duha ka ang sa pagtan-og, ang rice wash 5 to 7 days. Nga diin magkinahanglan ta og 10% niini. Og 90% ang fresh milk sa diha nga atong buhaton ang ikaduhang pagtan-og mga kabida. Og ang labs usab makatabang sa patambok sa atong tanom, pinaagi sa pagdugta sa mga abono nga atong gibutang nga mga organiko og makatabang sa paglikay sa mga sakit niini. Makatabang usab kini sa pagpataas sa resistensya batok sa mga sakit. Og makatabang sa paggaling sa pagkaon sa atong mga kahayupan mga kabida og resistensya nila gikan sa mga sakit. Ang labs makawala usab sa baho sa mga biya sa atong mga kahayupan mga kabida. Og ang dilution rate duha gihapon ka kutsara matag litrong tubig. Og ang adto ta sa trisis mga kabida para kini sa tao busa kinahanglan limpyo ang atong paghimo niini. Kay kini makatabang sa pagaling usab sa atong pagkaon, sa atong mga gikaon og makapataas og resistensya nato batok sa mga sakit. Kini makahinlo sa ato ang mga digestive organs ilabi na sa tiyan ug pulon mga kabida. Og trisis usab makapugong o makatabang sa pag-ayo sa nagkalain-laing sakit nga cancer mga kabida. So kay kining tulo nga atong gigamit anti-cancer dunay anti-cancer properties mga kabida. So mao kini mga kabida. Ug unya ang trisis pwede imnon nga maura, pwede pod isagol sa juice, isagol sa kape, tsaa o gatas nga dili na kayo init. Nya ang trisis usab mga kabida adunay ratio nga 2:1. Ang total nga kabug-at sa atong mga gulay nga gigamit duha ka bahin ni ana og usa ka bahin ang asukal atong tan-ugan sulod sa napulo ka adlaw. So mao kadto mga kabida, daghan kayong salamat og atong ibalik ngadto kang kabidang Ginalyn.
Yes, mga kabida, dahan kayong salamat sa pagsunod sa atong programa. Karon diin mao kini ay katulong hugna sa atong ibida natin program Webinar Concoction Series. Dahan salamat usab kabidang Joel sa pag-share sa imong kahibalo mahitungod ni ining mga concoctions. Ug karon atong basahon ang mga pipila ka mga pangutana nga atong nakuha gikan sa chat box. Okay, ang unang pangutana gikan ni Ma'am Kristen Jane Lapot. Pangutana, if magamit og Yakult para sa labs, asa na part siya isagol? Unsa pod ratio? Thanks. Yes, kabidang Joel? Nakakay salamat kabidang Jean ug sa atong kabida nga nangutana. Mga kabida, kung pananglitan wala tay nahimo nga labs, pwede gyud mahimong substitute ang Yakult mga kabida para sa labi na para sa atong mga hayop, pero mahal lang man gud siya mga kabida. So ug ang Yakult doon na lang siya ay usa ka specific nga strain sa lactic acid bacteria. Pero kung katong labs atong gamiton mga kabida, daghan to siya nga grupo sa lactic acid bacteria. Dili lang kanang naa sa Yakult mga kabida. Pero mao-mao ra gihapon ang resulta mga kabida kung ang Yakult atong gamiton nga in exchange sa labs mga kabida, mahal lang gyud siya mga kabida. Mao gihapon ang ato ang kanini ang ratio ato ang isagol gihapon sa ipainom ba nato sa ato ang mga kahayupan mga kabida, pwede gihapon. So hinaut nga natubag nato mga kabida. Kay salamat kabidang Joel. Karon isunod ko ang pangutana ni Ma'am Benicar Olaybar. Unsa kadugayon mator ang 3 Cs? Mga kabida, ang 3 Cs kung panilitan ug ma-store siya dugay mga kabida, ang usa man gud nga constraint sa pag-store mga kabida, ang pagkaon sa ato ang microorganism, beneficial microorganism nga naa sa ato ang 3 Cs. So kung mahurot ang iyang pagkaon nga katong sugar mga kabida, mga matay na sila mga kabida ug ma-contaminate, dali na siya ma-contaminate sa ubang mga bakterya ug mabaho siya mga kabida. Karon, so kung but nato nga mupataas ang shelf life bisan hangtod 6 months mga kabida, kinahanglan magdugang lang ta mga kabida kada bulan, dugangan nato siya 20% og sugar mga kabida. Tinunaw nga sugar. So kung unsa kadaghan ang ato ang nakulikta nga 3 Cs, juice sa 3 Cs, dugangan nato siya 20% nga gitunaw nga brown sugar mga kabida, aron nga mulungtad pa siya og dugay. Bisan hangtod 6 ka bulan mga kabida kung maayo pagka-store mga kabida. Pero kung pananglitan di pa kaabot og 6 ka bulan imong tan-awon, simhutan nimo kabida, lahi na og baho mga kabida, ayaw na siya og gamita kay contaminated na siya mga kabida. So inana mga kabida ang 3 Cs. Okay, dahan kay salamat kabidang Joel sa pagtubag from Ma'am Benicar. Okay, thanks Sir Joel ingon ni Ma'am Benicar. Ug karon from Ma'am Raquel Garedo. Good morning. Pwede ba nato i-refrigerate ang fermented 3 Cs juice for daily usage? Yes, diretso nga tubag mga kabida. Pwede nato siya i-refrigerate mga kabida haron mas mulungtad pa siya og dugay. Yes, ma'am. Pwede gid ay. So from Ma'am Benicar Olaybar again, sa 2:1, naa pa ba ratio ang 3 commodity? Depende na sa imuha mga kabida. Kung katong sa 3 Cs, nga diin napamatud-an na nato mga kabida nga mas maayo nga tagtunga siya og kilo. Pero pwede man gud nato siya i-improve dili lang kay kanang 3 Cs. Pwede man ta magbutang og mga other spices o pwede pod magbutang ta og kanang gitawag nato og mga culinary herbs nga mas mo-improve ang iyang kalami, mo-improve ang iyang nutrients. Pwede nato sagulan sumala sa kung unsay atong gusto mga kabida. So pwede gani og ang ubang mga tanom mga kabida kung mahalan ta ani. Kung doon na tayo makit-an nga other plants nga maayo usab sama sa kulitis. Di ba? Ang kulitis, kamote,
inila naman na mga kabida nga dunay daghang nutrients makatabang sa ato ang panglawas, pwede nato sila butangan mga kabida. Pero mausab-usab kung usan nato to siya sa kadaghan, so mausab pod ang kutong nutrients, kadaghanon sa nutrients nga naa nila nga diin ato ang makuha unta mga kabida. So inana lang principle ni mga kabida sa paghimo sa trees ug kung magdugang tag-other nga mga tanom, so kung ang kaayuhan niini o ang mga nutritional value niining trees mag-agad siya kung unsay atong gi butang nga tanom, gisagol nga tanom ug unsa kadaghan niini mga kabida. So daghang kayong salamat mga kabida. Yes, dahan salamat kabidang Joel. From Ma'am Christine Jane Lapot again, unsa kataas ang shelf life sa labs if butangan na molasses? Unsa kataas ang shelf life butangan na og molasses? Okay. Okay. Daghang kayong salamat kabidang Christine Jane ug mga kabida, kung ato siyang butangan og molasses, mulungtad ni siya bisan hangtod sa unom ka bulan gihapon kay susama man gud ni sila sa other concoctions mga kabida, susama ra halos og mga kanini ang beneficial microorganisms nga naa. So inana gihapon mga kabida nga pwede siya mulungtad hangtod unom ka bulan. Pero mulungtad na siya dugay mga kabida kung ato nang ibutang sa refrigerated nga lugar. Kay kung ma-refrigerate na siya mga kabida, muhunong magud ang activity sa ato ang microorganism. Pero dili sila mamatay. I-activate lang nato, ma-activate na sila kung naa na pud silang favorable nga environment. So munang mutaas pud ang shelf life. Pero bisan og dili siya sa refrigerator nato isulod mga kabida, dili siya bugnaw, kung naa lang tong molasses, mulungtad pagyapon siya dugay. Basta kay dili siya makontaminate sa uban nga mga mikrobyo mga kabida. So bisan hangtod punom ka bulan mga kabida. Yes, thank you kabidang Joel o ginaot nga nakuha to ni Ma'am Christine Jane, no? O karon from Landmar Guillermo, what if powdered milk ang gamiton sa labs? Pwede ba kaha? Kung powdered milk mga kabida, gatas man gihapon siya pero niagi na siya og proseso mga kabida. Dayon ease of preparation mga kabida, so magtunaw pa ka kung gatas nga powder imong gamiton. So mas maayo katong fresh milk mga kabida kay wala na siya niagi o kanini ang proseso nga diin kung moagi paglaing proseso posible nga doon na nay contamination dili lamang sa mikrobyo mga kabida kundi chemical kining ang contamination sa pag-agi sa proseso kay ma-powder man guna siya kung iagi sa heat. So daghan na pud ang pwede nga mausab sa kung unsay sulod o nutrients nga naa sa gatas. Kay moagi naman siya hiinit mga kabida. So na siya. So mas maayo kung atong gamiton gyud ang fresh milk. Yes, thank you so much kabidang Joel. From Ma'am Lenny Mission. Good morning. Kung isagol ang 3C sa calamansi juice, pila ka tablespoon ang isagol sa 1 liter na calamansi juice? So mao gyapon to depend ang kanini ang 3Cs mga kabida, wala man ni siya overdose. So kung gikinahanglan nimo nga labi na kung doon na kay gibati, pwede nimo increasean mga kabida. Kung sumala pod sa imuhang kaya kay ang celery, labi na kung wa ka naanad mga kabida, doon na man gud siya baho nga ako hinuon humutan ko ni ana kabida pero kung wa ka naanad sa celery, pwede nga bahuan ka. So pwede nga sundon gihapon nato tong tulo ka kining ni ang kutsara matag adlaw nga imo ikonsumo. So kung 1 ka litro ang imuhang konsumohon nga juice sa isa ka adlaw, so katong tulo ka kutsara isagol nimo sa 1 ka litro nga tubig. Nana mga kabida. O 1 ka litrong juice diay. Yes, thank you so much, Sir Joel. From Landmar Guillermo, pwede ba sa balde o empty container sa mayonnaise i-ferment ang 3Cs?
Mga kabida, kung empty container sa mayonnaise, tungod kay ang mayonnaise, pagkaon man na siya kabida, so food grade ang plastic nga gigamit nila, pwede mga kabida. So ang ato lang yung kanunay nga bantayan labi na sa 3Cs kay para manggod ni sa atong kaugalingon nga konsumo kinahanglan limpyo. Kami mo suggest mi nga mas maayo nga atong gamiton botelya gyud mga kabida kay bisan og food grade na nga plastic mga kabida doon na gyapon na siya reaction mga kabida pero minimal lang gamay lang kayo. So doon na gihapon so munang mas maayo tong botelya kay wala gyud to siya reaction mga kabida nga diin dunay mga chemical nga makuha nato bisan ginagmay makadaot sa atong lawas kung matigom mga kabida. So mas maayo mo suggest mi nga botelya mo yato ang gamiton kana mabuak ba nga glass mga kabida nga sudlanan kung magfermenta sa 3Cs. Yes, kay salamat kabidang Joel. From Ma'am Violi Bing, pwede ba gamiton ang jar instead nga cellophane para sa 3Cs? Yes. Wala to akong natubag mga ganina sa naunang pangutana mga kabida nga jar nga kanang mabuak mga kabida katong botelya ba nga jar. Kaya ron nga wala gyud reaction nga mahitabo, chemical reaction nga mahitabo diha sa ato ang pag-ferment. Mas safe siya kabida. Siraduhon lang natong maayo, isilyo natong maayo nga walay hangin nga makagawas ug walay hangin nga makasulod mga kabida. Kay anaerobic gyapon na siya nga fermentation mga kabida. Okay, thank you. Pwede kayo ang jar, no? So, from Colatex. Pwede gamiton ang mga plastic bottles for fermentation? Kung sa labs mga kabida nga dili para sa tao, para sa uma, pwede ang mga plastic bottles mga kabida. Kay kuan man siya. Pwede gihapon kung plastic bottle para sa 3Cs kung kini food grade mga kabida. Among ipahinumdum kanunay kinahanglan food grade sa 3Cs kay ato amang ni siyang imnon atong konsumo. So pwede siya basta limpyo, food grade. Pero kung mahimo mo to among isugyot nga kung mahimo botelya kay aron wala gyud siya chemical reaction. Okay, sir. From Dave Cases. 3Cs, sir, during fermentation, dili ba siya mo produce og alcohol? Kung 3Cs mga kabida, mo to nga napulo kadlaw pataas, mo tong lactic acid ang iyahang kanang ang iyahang ma-produce kay lactic acid bacteria man ni siya la. So ang ma-produce gyud ana ang kaning ni ang katungto ang lactic acid. So kay mao man na sila nga mga klase sa bakterya. So katong juice mao gito siya ang kuan hinuon kung dunay kontaminasyon nga kay ang kani man kung ang kini nga klase sa bakterya kung atoa lang mabulag bitaw sila ba kabida naay grupo ani nga para sa wine making so makaproduce parehas atong giingon nga alcohol kung kadto ra sila nga strain pero kay nagsagol man gud sila tanan mga kabida so dili gyud siya makaproduce sa usa ka klase nga produkto mga kabida. So mo lang kung gusto gali mo nga maghimog winemaking, mo lang mo gamit atong specific nga strain nga para sa winemaking. Kung mo katupong sa dairy products, cheese, kanang yang yogurt, butter, so dapat kato ra pong specific nga strain sa kanini ang lactic acid bacteria nga maura po atong gamiton nga mo ferment aron mo gawas na siya nga produkto. So inana siya kabida. Okay, kay salamat kabidang Joel. Okay, nakana si Ma'am Raquel Garebo pero pahabol po siya og message no nga na ang pangutana about sa glass container nga sudlan sa 3Cs plants for fermentation process. So far, okay, napay pahabol from lesson. Clarification lang po, necessary ba na same ratio ang 3Cs before isagol sa brown bar?
dili siya necessary mga kabida. Sa ako nalakbitan pod sa pagtubag sa naunang pangutana kabida nga dili siya necessary nga katong sundon gyud nato tunga sa kilo nga celery, tunga kilo nga carrots, tunga nga kilo nga cucumber. Kung pananglitan kabida, ang imong gikinahanglan nga nutrients daghan naa sa carrots, pananglitan gusto ka pampabata mga kabida. Kay makaayo siya sa mata, makaayo sa atong buhok, makaayo sa atong pamanit. So kung kanto imong gusto nga mo resulta kung imo ang imnon mga kabida, so kanto mo imong daghanon mga kabida. Basta sundon lang nimo ang ratio sa pag-ferment nga 2:1. So inana siya kabida. Pero katong sa tagsa-tagsa nakaklase sa gulay nga atong gibutang o tanom nga atong gibutang, pwede na nato siya i-manipulate mga kabida, i-modify mga kabida aron nga mas makuha nato ang gusto nato nga resulta. So inana siya kabida. Okay, salamat daw from Lenny Mission. O aduna pay pangutana from Ma'am Violi Bing. Unsa kadaghanon ang pwede masulod sa botelya sa 3Cs? Same lang ba sa Mga kabida, ako ang iklaro mga kabida to no nga diha sa pagsulod nato sa botelya, labi na kung i-store na nato mga kabida ang 3Cs, posible nga magpadayon man agyapon siya fermentation mga kabida. Kung ato ang dili nato siya punon kaayo mga kabida ang botelya, aron makita nato labi na katong monitor nato ang bula bitaw mga kabida. Kay kung naapay bula, dili sa nato siya hugton pag-ayo mga kabida kay mubuto gyud siya kabida. So muna ato ang himuon, di sa nato hugton ang taklob kung naa pa siya ay bula. So butangan po nato siya space gamay nga aron nga naa paghihapoy hangin mga kabida nga naa didto. So atong bantayan ang bula nga dili siya nga wala na gyud siya ana pa nato siya hugtan pag-ayo ang ato ang gisudlan nga botelya alang sa pag-store niini sa 3Cs. So daghang kayong salamat kabida. Mga kabida, dahang salamat sa pangutana no kung metal nga strainer nga kadtong labi na katong dili tong stainless mga kabida, posible nga duna gyud siya chemical reaction mga kabida. Kung katong ordinary nga metal mga kabida, dunay chemical reaction. So magkinahanglan ta katong tuang mga gamito nato mga kabida bisan sa strainer mga kabida katong yung food grade gihapon mga kabida nga diin dili siya magka-cause og chemical reaction. So inana siya mga kabida. So salamat kay mga kabida nga diin sa mga pangutana ug salamat usab nga sa inyong padayon nga pagsubaybay sa ato ang webinar series ug kanunay among lauman mga kabida nga sa atong pagpadayon sa pag-atubang nining hagit sa atong bag-o nga mga bag-o nato mga kabida nga pagsagubang sa ato ang kinabuhi karon mga kabida labi na sa COVID-19 mga kabida. Nagkinahanglan gyud ta og pagpahimsog sa atong panglawas. Nagkinahanglan ta nga mo taas atong resistensya mga kabida aron sa ingon niana makakalikay ta niini nga sakit. Okay, ang una gyud nga atong hunahunahon karon mga kabida, kinahanglan makasurvive ta mga kabida. Mo'y pinakamahinungdanon. Dayon haron sa ingon niana mga kabida, andam ta nga maka muatubang sa mga hagit sa atong kinabuhi mga kabida. So kining 3Cs among gilauman nga makatabang sa pagpahimsog sa ato ang panglawas aron niana mga kabida makahimo kita sa atong mga buluhaton. So doon na pa'y pangutana mga kabida si atong kabidang Raquel Garrido. So pwede rata magamit og plastic strainer.
Ako gyapon isulti mga kabida, pwede mo gamit og plastic strainer basta kay food grade to nga plastic strainer mga kabida. So na may mga mapalit nato nga masiguro gyud ta nga food grade to siya nga plastic strainer. Pwede nga mo gamit og plastic strainer kabida. Then uban pang pangutana. Yes, welcome back mga kabida. Daghang kay salamat Sir Joel sa imuhang pagtubag sa mga pangutana, no? So far, murag wala na nagpadayag dinhi sa chat box. Okay, gawa sa mga pagpasalamat from Ma'am Raquel Garrido. Thank you for the informative presentation, sir. O from Jeff T. Olayon, thank you Iti Caraga, sir and ma'am sa mga maayo na pamaagi sa 3Cs o labs. From Ma'am Yuli Bing, thanks Iti, thank you Sir Joel and Ma'am Ginalyn. Thank you po kaayo ma'am sa inyong pagsunod sa amo. From Lenny Mission, from Landmark Guillermo, or basig na pa mo ipahabol ha, pwede pa ta mo accommodate. Time check, alas 10:07 sa buntag from Polatex. Okay, thank you Sir Joel. Okay. From Christine Jean Lapot, salamat po kayo ma'am. From Ma'am Benicar. So far, okay. Naapay pahabol. Pahabol ni Ma'am Lenny Mission. Ang naandan ako, sir, kay i-juicer ang carrots and celery. As lang ko, taas ba og nutrients makuha sa 3Cs fermentation? Mga kabida, kung atuwa siyang i-blender sa imong naandan kabida, so kinahanglan nato imnon tanan. So gyapon kung sa to kadaghan makuha nato tanan mga kabida ang nutrients niadto. Kay kuan man tanan ang fiber, ang nutrients kasulod ni adtong atong gigaling ang carrots ug celery. So maimno nato. Pero mga kabida tungod kay atong gikaon tanan o imno nato tanan, limited ang atong masulod sa atong tiyan. Limited ang masulod sa atong tiyan. Pero kung i-ferment ato mga kabida, ang nutrients na lang gud ang naa didto. So, sumala gyapon sa kadaghan sa imong ratio kibali, moingon ko dili gyud siya 100% nga katong tanan nga nutrients nga naa adtong kining ang celery, carrots ug cucumber nga makuha gyud tanan sa pag-extract sa ato ang pag-ferment niini, pero daghan naa gyud didto mga kabida. So kung pananglitan nausa na dito, gamay na lang ang imong imnon. Ang advantage mga kabida, gamay na lang ang imong imnon kay juice na lang man siya. So pwede nga mga nutrients na lang, concentrated og nutrients nga gikan atong gihimo gipili nga mga tanom ang atong mainom. Kaysa katunto ang fresh atong kaunon, daghan gyud kaayo ka. So kibali ang tulo ka kutsara mo equivalent na siya atong imuhang himuon pila ka baso nga imuhang gigaling. So mas maayo tong tulo ra ka kutsara ato ang ikonsumo, dali ra kaayo mga kabida. So ina ang advantage. Okay, naapa isa pahabol from Dave Cases. Sir, naabay reaction if magbutang ko og yes sa 3Cs para naay gamay na alcohol ang ako 3Cs juice? Mga kabida, kung lahi naman po ni siya nga microorganism ang yeast mga kabida. Sa sugod siguro mga kabida, mabuhi pa ang yeast mga kabida. Apan sa diha gani kabida nga ang lactic acid bacteria mo dominar na mga kabida, mawala ang imong yeast mga kabida. Kay pildihon man na siya sa lactic acid bacteria. So mawala ang imong yeast. So di gyud gyapon nato ma-produce ang gusto nato ma-produce gikan sa yeast. So kung gusto ta nga ma-produce og alcohol mga kabida, yeast na lang og atong gamiton nana mga kabida. Yes, daghang kayong salamat kabidang Joel sa imuhang mga eksplanasyon og I hope nga nakuha sa atong mga online listeners and viewers, no? So far wala nay mga
atong nakuha diri sa chat box. Time check, ang atong oras karon alas 10:11 sa buntag. Okay, thank you Iti Caraga, Sir Joel, and Ma'am from Politics. Okay, once again, daghang salamat sa mga nagpadayag sa ilang mga pangutana ug sa uban nga wala nabasa. Ayaw mo kaguol, kaya ito ka ng tubagon dito sa chat box. Alang sa kopya sa atong presentation, karubuntaga, inyo kini makuha o ma-download sa ATI Caraga FB page sama sa una o ikaduhang episode. At ang iusab, ang sunod nga episode, karong Hunyo 12, 2020, mao ang ato ikaupat nga episode. In ato na usab nga pagatukion ang mga pamaagi sa paghimo niining indigenous microorganisms. O gayaw kalimot sa pag-like sa among FB page, ATI Caraga Region, o palihog usab sa pag-invite sa inyong mga friends sa pag-like sa atong FB page. Dahang salamat mga kabida hangtod sa sunod higayon sa mangtakna sa mga adlaw sa mga programa. Kini ang inyong kabida Ginalyn Arbutante magaingon, i-share, i-apply, i-sustain, ibida natin.